Maayong adlaw mga higala. Atong tun-an karon ang Daniel Kapitulo 7. Kinsa ang Antikristo? Gibahin nako kini nga topiko sa duha ka hugna sa video kay taas kini nga hisgutanan. Alang sa inyong kasayuran, ang Daniel Kapitulo 2 o Kapitulo 7 gitawag nga parallel prophecy. Ang Dios naghatag og prinsipyo sa pagsubli-subli ug pagpalapad sa tagna o principle of repetition and expansion. Ug diha sa Daniel Kapitulo 7, nagdugang ang Dios og mga detalye nga wala hisguti sa Daniel Kapitulo 2 nga kinahanglan nato masabtan. Ang Dios mihatag kang Daniel og panan-awon bahin sa mga panghitabo nga mahitabo sa mga katuigan nga moabot. Sa Daniel Kapitulo 7, ang Dios naghatag og tin-aw nga kahulugan sa pagsaka ug pagpukan sa mga nasod gikan sa panahon ni Daniel hangtod sa pagtungha sa Antikristo. Bisan kinsa nga mga tinun-an sa tagna adunay dakong kabalaka bahin sa iyang pagtungha ug sa mga buhat sa Antikristo. Unsa ang nakita ni Daniel sa unang tuig ni Belsasar hari sa Babilonya? Atong basahon ang bersikulo 1 hangtod 8 nga nag-ingon. Sa nahaunang tuig ni Belsasar nga hari sa Babilonya, si Daniel may usa ka damgo og mga panan-awon sa iyang ulo diha sa iyang higdaanan. Unya iyang gisulat ang damgo o gisugilon ang kinatibuukan sa mga butang. Si Daniel misulti og miingon, ako nakakita sa akong panan-awon sa gabii ug ani karon ang upat nga mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat ug migula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalain-lain ang usa ug usa. Ang nahauna sama sa usa ka leon ug may mga pako sa agila. Nakita ko hangtod nga ang mga pako niya giibot ug kini gialsa gikan sa yuta ug gipatindog sa duha ka tiil sama sa usa ka tawo ug ang usa ka kasing-kasing sa tawo gihatag niini. Ug ania karon ang laing mananap ang ikaduha sama sa usa ka uso ug mibangon sa usa niya ka kilid ug dihay tutulo ka mga gusok sa iyang baba taliwala sa iyang mga ngipon ug sa ingon ni ana sila niingon kaniya, bumangon ka, lamyon mo ang daghang unod. Sa human niini nakita ko ang lain na usab ug ania karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa iyang buko-buko ang upat ka mga pako sa usa ka langgam. Ang mananap may upat usab ka mga ulo ug ang dominyo gihatag kaniya. Sa tapos niini nakita ko sa mga panan-awon sa kagabion ug ania karon ang ikaupat ka mananap makahahadlok og mabangis og hilabihan gayud pagkakusganon og kini may dagkong mga ngipon nga puthaw siya milamoy og mikunis-kunis og miyatak sa salin sa iyang mga tiil og kini lahi sa tanang mananap nga nanghiuna kaniya og kini may napulo ka mga sungay. Ako nagtulotimbang mahitungod sa mga sungay ug ania karon may migula kanila nga laing sungay nga diyutay nga sa atubangan niini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot ug ania karon niining sungaya dihay mga mata sama sa mga mata sa tawo ug usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga butang. Niining mga teksto gipakitaan si Daniel og upat ka mananap nga nagkalay-lahi sa ilang kagway. Sila mintungha gikan sa dagat. Ang ikaupat nga mananap adunay napulo ka sungay ug sa katapusan miturok gikan niini ang diyutay nga sungay. Adunay tulo ka mga simbolo nga nakita ni Daniel dinhi. Una, ang dagat. Ikaduha, ang upat ka mga mananap. Ug ang ikatulo, ang upat ka hangin sa dagat. Unsa man ang kahulugan sa hangin sa tagna sa Biblia. Basaha ang Jeremias 49 bersikulo 35 ngadto sa 37 ug Jeremias 51 bersikulo 1 ug 11 ug imong masabtan nga sa tagna ang hangin nagsimbolo sa kadaot, mga politikanhong lihok ug gubat. Ang hangin sa tagna nagpasabot sa pagtukod ug pagkapukan sa mga gingharian. Kining mga hitabua nagkahitabo tungod sa politikanhong pakiglimbasugay. Unsa ang kahulugan sa dagat ug tubig sa tagna? Atong basahon ang tubag sa Biblia nga nag-ingon, og siya miingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig, diin nagalingkod ang daotang babae. Kini sila mao ang mga tao, ug ang mga panon, ug ang mga kanasuran, ug ang mga pinulungan. Basaha ang Isaiah 17, bersikulo 12, ug 13 alang sa dugang nga pamatuod. Unsa man ang kahulugan sa upat ka mananap?
Kining dagkong mananap nga upat ka buok mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. Sa ingon niya na siya miingon, ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta, nga lahi gikan sa tanang mga gingharian, og mulamoy sa tibuok yuta, og magayatak niini, og magadugmok kaniya. Sa milabay nato nga topiko, atong natun-an ang dakong larawan sa Daniel Kapitulo 2 nga hinimo sa upat kakahimanan nga nagakahulugan sa upat ka gingharian. Ang upat ka mananap nga gihisgutan sa Daniel Kapitulo 7 nagakahulugan sa maura gihapon nga upat ka gingharian, ang Babilonia, Medo-Persia, Gresya ug Roma, ug ang ikaupat nga gingharian gibahin-bahin ngadto sa napulo ka bahin. Unsa ang kahulugan sa napulo ka sungay? Ang pulong ni Daniel nag-ingon, og mahitungod sa napulo ka mga sungay, gikan niining ginghariana motindog ang napulo ka mga hari, og adunay lain nga motindog sunod kanila, og siya lahi sa nahauna, og siya modaog sa tutulo ka mga hari. Ang napulo ka hari nga gihisgutan dinhi nagarepresentar sa napulo ka gingharian. Sa bersikulo 17, ang upat ka mananap nagakahulugan sa upat ka hari, ug ang ikaupat nga mananap mao ang ginatawag og ikaupat nga gingharian. Ug kay ang upat ka sungay sa Daniel Kapitulo 8 bersikulo 22 ginatawag man og upat ka gingharian, sa ato pa makatarunganon usab sa pagsulti nga ang napulo ka sungay mao usab ang napulo ka mga gingharian. Unsa ang ginaingon ni Daniel bahin sa unang mananap? Sumala sa Daniel 7:4, kini usa ka leon. Aduna kini pako sa agila ug ang kasing-kasing sa tawo gihatag niini. Ang mga pako sa agila nagakahulugan sa kusog nga pakigbugno sa Babilonia. Basaha ang Deuteronomio 28 bersikulo 49. Ug sa gabii sa piyesta ni Belsasar, sa diha nga gisulat sa usa ka kamot ang mangil-ad nga dangatan sa Babilonia, ang kasing-kasing sa tawo gihatag. Unsa ang ginaingon bahin sa uso? Sa Daniel 7 bersikulo 5, ang uso nga adunay tulo ka gusok sa iyang baba naghulagway sa gahom sa Medo-Persia. Ang tulo ka gusok nagpasabot sa ilang kadaugan, batok sa Babilonia, Lydia ug Ehipto. Unsa ang giingon sa manalagna mahitungod sa ikatulo ka mananap? Sa Daniel 7 bersikulo 6, gihulagway ang usa ka mananap nga sama sa leopardo ug adunay upat ka pako nga nagpakita sa dili matupnan nga kusog. Kini nagrepresentar sa gingharian sa Gresya. Ang upat ka ulo nagpasabot sa upat ka bahin sa gingharian sa Gresya nga nahimong dibisyon human sa kamatayon ni Alexander the Great. Kini gipanguluhan sa upat niya ka mga general, si Cassander, Lysimachus, Ptolemy ug si Seleucus. Mga higala, kining tulo ka mga gingharian nga gihisgutan sa Daniel Kapitulo 7 maura gihapon ang mga gingharian nga gihisgutan sa Daniel Kapitulo 2. Kini ang gitawag nga prinsipyo sa pagbalik-balik sa tagna uban sa dugang pagpalapad sa mga detalye nga gusto sa Dios nga masabtan nato karon. Atong hisgutan ang ikaupat nga gingharian sa sumpay sa sunod nato nga video. Kini nga tagna masabtan ninyo pinaagi sa pag-ampo ug sa giya sa balaang espiritu. Daghang salamat sa inyohang pagtan-aw. Kita-kita na pud ta sa sunod nga video.